wala kayo ng labi una. Wala kayo may pasahero kaayo. Huwag hindi palit data sa uwang anak ron. Yung asawa, buhos ba dyan? Mga kayo ano yun. Yung may gusto rin mo lang yung pasahero. Mga kayo. Gabihin na lang, huwag yapon. Sa kabuok, huwag hindi mo. Sus, paita lagi ni ko na tayo grado. Pasahero na lang tao. Apaning COVID nga, wala yan mo. Huwag tayo, mahimong kwartaan eh. Sa nila sulay lang yapon tanig tuyok basi tayo makakita tarong pasahero ato ko sa unahan. Sakay mo. Sakay mo? Sakay ni? Asa man mo? Tihon, tihon. Sige, sakay. Sige, sakay mo. Nara mo yung facial? Nara kuya. Nara mo yung facial. Sige, sakay. Takpat, nara gyud yung pasahero. Takpat na ito. Kasi dako kayo hatag kay mga humot kayo, mga chicks. Wala dindot rin no? Lagi kuya. Kuya. Okay, sige, nahinay lang na. Ay, Kuya, plite, karang na mo kuya. tagjis ang plite. Yes. Oh. Tagjis ang plite. Ako niya, arami mo bayad kayo pwede ra. Di kay, wala na mo kuya. Wala mo. Umiyak naman Kuya, yung bayad ikaw ni. kaya. Ito kuya. Di na good. Ako naman hinuoy, take picture no ano nga. Mamasahero pa man kuday. Wala may bugas to kung ano dito, buntis. Yan na pa may bata, palitan pa to gatas. Times to among pwede ni mo kuya. Sige na good. Si times to ang plate na yun. Ako mo nag-picture nila. Magandaan ko ta. Di na kuya, wala na may musa kayo ron. Kay gabi na oh. Nya ako may mag-picture ninyo dito. Oh, wala mo nila inutan. Pinagtaan niya. Sige. Malasan ng real. Saan yung lugar? Karon pa ko ani na masahero ko niya akong pasahero. Pila mahinaw kong gamiton para mo mag-picture nila. Nya, sugot na lang ko ani kay di man ko nila pitihan o dili ko na. Sige na lang oy. Tara. Tara. Ako ni yung profile picture sa akong Facebook. A few moments later. Saan manguli? Dili ta manguli? Ginihara man kay ta diri? Saan manguli? Pa? Wait lang kuya, unya na. Mamaya na. Sige. Palitan ginihara man kay. Dito sa tada picture. Patay. Oh no. Saon man ni ulan man. Ma'am, saon man ni karon nga ulan man. Tinag alasan ni kinabuhi. A few moments later.
Nara oh. Ya ra ba kay maglakaw? Tao na lang turon, ang asawa ron, nangita na turon dito. Lagi na kayo. Asa pa mga tamngad to? Ma'am. Ba't ko napunta sa Paris? Layo ba itong Paris? Saan naman yung kinabuhi oy? Uy, na dito. Imbis mamasahero ko, bidala-dala, may nakukuhan ka mga pasahero. Sampai kita ron, di nga times 3 na yung plate. Ah, naman po tamad to. Sa pulo. Kuya, oy. Meron ko ikalimaan na ni. Hala. Pulo, kailan ko na palukan dito? Oh no! Ulan na ba? Ma'am, nanata diri sa pulo, ma'am, oh. Diri na ta? Sige, lugar lang ta. Sige yan. Lugar sa ta. Hindi dapat lugarana. Ito yun, ma'am. Ulit na po. Pakoy na po. Ito ninyo. Budget lang po yan. Budget naman. Ah, balik. Mag-picture na po ta dito? Oo. Wala may photographer. Ah, sige. Balik. Ano eh? Kuya kayo. Wala, pagdali mo. Mas na lang ni Kuya. Last. Paasa kayo mo. Sabi yung mga babae yun, mga paasa kayo. Iya ba kayong dinakuan? Taglit sa mga rural karon. Ma'am, pwede ito magsilbi, ma'am? Sige na mo. Pwede ito magsilbi? Sige, kami na magsilbi. O, ano ko, pumas ha? Sa pintal. Hindi tayo ingat ako ano. Kasi pergi ko rin ng guwapa. Mauta, makainin mong silipon, ma'am, oy. Okay ni okay dindot. Maot na ilang cellphone. Maot, makainin ng silipon. Kani, lindot. Ah, kani kay kuan. Kahawit kay tako. Saan yung cellphone na upo? Oh, iPhone. Ano dito sa cellphone eh? May makay ka mo smile, ma'am. Salamat. Sabi. Kasi Manto na tayo, kay gabi na. Ano kaya? ato na ta? Oo, manto na. Ah, niya na.
bitaw kanina nga tik panguli ko. Alas 10 na. Magala. Barbie mga plana. Bis bitaw ganiha bitaw nga dili ko mukuyong nila. Karon tik panguli na po. Pauna mo. Kira ni mo ya? Kira. Hindi naman ko. Nya asa naman punta karon? Uli na kaya. Uli, nya asa mo dapit asa man mo dapit pa karon? Tara. Gua pa unta pero mga bahog pahumot. Kaya pahumot ano nila. Ay isa, wala kahit buhok pero nanima ang tigulang. Yan nila? Okay. Abot na kita. Bibi. Naramang play di kuya. Lah, Thank you, maraman. pakil man nila, dili man ni kwarta. Pusa man ni. Inyo plite, kwarta ninyo. Mana unsa man mga bayanan ni, dili man plite. Pusa man ako ni. Nawa mo sa dala kwarta. Pakil man ni, 5 number man ni. Tawagin lang niya kay malagi ka og na. Na manglaag naman hinuon. Pagka malasan ko dito na oy. Pusa man ni, 5 number man ni kisan ni number. Basa ko na ng kinabuhi oy. Usa ipalit na ko ning data sa akong anak ning papel. Tay ning mga atay ginuuning. Taon naman ko para mo sa kwarta. Sabi mo kung dalag ko na pamauli mo oy. Ano? Number man na ilang ihatag. Tawagan ako ni Bit. Basin day og text me ito na ko ni. Tawagan ako ni. Na, di man makontak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 ka po. Usa ako pagtawag at 12 man ka buok. Unsa ra man ang sa cellphone. Ang isa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Hanay kay giilad man day ko atong mga bayhana to. Unsa man ni, unsa pagtawag ana nga. 12. 12 man ang nambira na pagkabalas. Kamalas. Malas doon.